Sa una, makahinumdum ko nga kung naaga ni kaon o kana bang pakals na gani magpakaon, nauso ang paglihi sa pagkaon. Siguro na pa man siguro hangtod karon, no? Ang rason nga nung lihian ang pagkaon aron dili mahurot bisag unsa pa kadaghag tao. Napa ba na ron? Napa. Lihian ang pagkaon. Hangtod nga kausa dahil usa ka pakals. Halos ang tanang nangaon, nadaot ang tiyan, nagkalibanga ang halos ang tanan nga didto. Niya nakadungog ko ang rason tungod kay gilihian. Pero doon na po yung mga higayon nga galihi og pagkaon kay murag tapos siguro. Pero bisan unsaon paggilihian, hurot man gihapon, wa man gihapoy nahibilin. Uni ang mga tao karong panahona nangita og mga pamaagi, labi na gyud ang siyensya, labi na gyud ang agrikultura sa pagpadaghan sa abot sa dali nga panahon ug sa daghan kaayo ang quality, no? Ang quantity. Sa mga pananglit, sa una og magpista ta, magbuhi tag baboy usa ka tuig pa sa dili pang piyesta. Pero inig-abot og usa ka tuig, wa man gihapon makaabot og usa ka gatos ka kilo. Pero karon og magbuhi kag baboy para piyesta, few months na lang before sa piyesta, mga 3 months. Og inig ka piyesta, perting dakuan na sa inyong baboy. Usa na ka pamaagi sa siyensya o sa agrikultura, pagpadaghan sa abot sa dali nga panahon o sa daghan nga quantity. Sa pananglit sa manok, no? Sa una, dugay kay ka magbuhig manok, dugay kay kag paabot, pero karon 45 days na lang, naanay daghan kaing manok o dagko kaing manok. Aron lagi pagpadaghan sa abot, tungod sa demands sa maong mga produkto nga mudaghan ang supply, pero usahay mahutdan man gihapon hangtod nga naabot ang mga genetically modified organism. Kadungog mo ana kada bang mga pananglitan humay na may GMO nga humay nga dali ra kaayong genetically modified, di na good pure, giproseso naman. Daghan kaayo pa mga pagkaon nga sama niini. Pero bisan unsa pang paagi ang gihimo sa tao, apan magkuwang gyud ang supply sa pagkaon. Bisan unsa nalay gihimo nga paagi sa siyensya, pero dili gyud makalupig sa milagro nga gihimo ni Kristo sa ebanghelyo karong adlaw. You could just imagine 5,000 people gipakaon lang sa pinaagi sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Milder ra gani ning unang pagbasa kaysa unang pagbasa atong madungog sa basahon sa mga hari, no, Book of Kings, gisulti diha sa panahon ni Eliseo, ni propeta Eliseo, diha sa katawo nga nagdala og 20 ka buok pan nga sibada, no, na barley loaves, gipakaon sa usa ka gatos ka mga tao, naigo. Pero panahon ni Kristo, 5,000 ka mga tao, gipakaon niya sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Sa ebanghelyo karon, gi-highlight diha ang milagro nga gihimo ni Kristo. The multiplication of the loaves ang title sa ebanghelyo, no? Tungod kay ang gi-emphasize diha, ang gihimong emphasis sa ebanghelyo mao man ang milagro nga gihimo ni Kristo aron mudaghan ang pan ug mudaghan ang isda. Pero dunay usa ka character sa ebanghelyo nga very striking. Unya magka-interest sa maong character kaning usa ka batang lalaki nga nagdala og 5 ka pan ug 2 ka isda nga maoy unang midalit niini ngadto sa mga tao
sa dihang nagproblema sila kung unsa ipakaon sa kadaghan sa mga tao nga nagpaingon nila ug naglibot nila. Daghan kaayong mga interpretation gikan sa mga Bible scholar kung unsa ba gyud ang nahitabo. Diha bagyoy multiplication of the loaves. Diha bagyoy hitabo nga gipanalangin ni Kristo ang pano niya, nidaghan og kalit. Gipanalangin niya ang isda, unya daghan ang mga isda. Unya nangaon ang tanan nga busog. Doon na may daghang mga interpretation kana mga Bible scholar nga nagtuon sa Biblia. Doon na sila yung mga interpretation kay ila man ang gitun-an gud unsa nahitabo gyud, unsa may background, unsa may sitwasyon ning panahon na ilan ang tan-awon. Adunay mga Bible scholar nga moingon tinuod gyud nga there was that multiplication of the loaves. Kana bang sa ako nagkaingon dihay mga pan gipanalanginan ug nidaghan kaayo ang pan. Dihay isda gipanalanginan ug nidaghan kaayo ang isda pag humag panalangin. Nahitabo before the eyes of the people adtong panahona. Pero doon ay usa ka interpretation nga akong nabasahan. Doon naman goy hermeneutical kana bang kanang mga terminology ani mga lawom kayo pero kanang interpretasyon ba sa hitabo sa Biblia nay gitawag og demythologization. Unsa man ang demythologization? Nga ang hitabo sa ebanghelyo, iyan ang tan-aw not as a miracle, kundi isip usa ka ordinaryo nga panghitabo. Moingon tag demythologize, to take away the myth of the story. Unya, dunay usa ka Bible scholar si Rodolph Bultmann, ang iyang interpretation sa gospel sa multiplication of the loaves, there was a miracle, pero ang milagro para niya dili nga nagipanalangin ni Kristo ang pan ug nidaghan, kundili there was a miracle of the heart. Giingon-anan niya pag-explain. Nganong moingon siya nga naay milagro sa kasing-kasing nga nahitabo. Normal atong panahona nga ang mga tao nga mosunod ni Kristo, nga magsunod-sunod niya, normal nila nga magbaon gyud sila daghan. Ngano man kay pila gud sila kaadlaw magsunsod ni Kristo, wala sila kahibaw unsang adlaw sila kutob sila paingon nga magsunsod ni Kristo. Mga magdagod sila og pagkaon ni Kristo, magdagod sila og ilang kaugalingong provision, ilang baon ba. Normal gyud to. Pero adtong panahon na doon na nahutdan og pagkaon pero nagsunsod gyapon ni Kristo mao igutom. Pero ang uban nga adunay pagkaon, dili sila mo pagawas silang pagkaon. Ngano man kay nabalakas sila wa akong ipagawas yung pagkaon, di man maigos tanan. Basin kun jamo na pugoy pagkaon, ako maoy mahutdan aning panahon na. Mao nga ang ilabang personal kaayo nga interest ug hinakog nga panghunahuna nga para gyud nila tong ilang baon og provision. Apan sa dihang dihi usa ka batang lalaki nga nagdala og 5 ka pan og 2 ka isda ug iyang gi-offer ngadto ni Kristo nga iyang gipaambit aron makapakaon sa uban nga gigutom, natandog ang uban nga adunay daghang baon. Mao nga ang uban nga nagbaon ilang gigawas ilang pagkaon ug gipaambit sa uban ug tungod ni adto nidaghan kaayo ang pagkaon ug nahakaon ug nangabuso o natagbaw ang tanan ug nakahipos pagyud og 12 ka bukag. Matud pa sa maong Bible scholar, there was a miracle. But the miracle, dili nga gipanalangin ni Kristo ang pan ug nidaghan. Dili nga gipanalangin isda ug nidaghan ang isda before their eyes. Kundili, there was a miracle of the heart. Nga nausab ang ilang kasing-kasing, nga gikan sa paghunahuna silang kaugalingon lang, nausab ang ilang panghunahuna ug nakamauna silang mopaambit sa uban. Gikan sa pagkahakog, nahimo silang manggihatagon. Ingon ana ang pag-present sa interpretation sa maong gospel. Although dunay daghang mga interpretation aning demythologization nga dili kaayo maayo kay mawa man ang element of miracle, apan ganahan ko sa maong explanation
sa milagro sa pag-usab sa kasing-kasing. Nganuman tungod kay sa kagutom sa daghang mga tao karong panahona, sa kalisod sa mga tao nga gisinati karon, nanginahanglan sila og tao og bisag silingan lang nga maoy mutabang nila. Ang tendency mangud sa tao, tungod kay gamay ra iyang ipaambit, di na lang siya mo paambit. Nganuman, kay moingon man ang tao, ug ako ning ipaambit, di man maigo sa daghan kaayo, adili na lang kumuhatag. Ingon ana atong tendency. Pero kung ang tanang tao gahuna-huna pa nga mo paambit bisan sa naginagmay, ug magtapo na o magtapok-tapok na, mudaghan man ug mapaigo man sa tanan. Kabantay mo kanang mag-fellowship ta, kanang namangaon na magbagbawon ang usa-usa, kanang matag membro ba magbaon, inigtapo na sa lamisa, inighumagpangaon perting daghana og salin. That's the wisdom of being so generous, bisan pa man kung gamay ra imong ika-offer o gikahatag, bisan pagdili paigo sa tanan. Pero tungod kay gitapo-tapo na ang imong gipaambit o gipaambit sa uban, mudaghan na ug makapakaon sa uban. Ang punto ni ini nga ang Dios nagpahinumdum kanato nga bisan unsa pa kagamay, bisan unsa pa kalisod o kapobre, doon na ta ikapaambit nga gamay ug kining gamay kung magtinabangay tang tanan, mahimo kining daghan ug makapakaon ug makatagbaw sa daghan. Kadtong batang lalaki, pobre man to nga bata. Giunsa na ito pagkahibaw nga pobre ang maong bata. Kang iyang baon, pan nga hinimo sa sibada. Kana bang barley loaves. Kay kanang pan nga sibada, maunay pagkaon sa mga pobre kaniadto. Ang pagkaon sa mga medyo arang-arangan o dato-dato, kadtong wheat bread. Katubang pan nga hinimo sa trigo, wheat. No, mahal bito ng wheat bread karon, palit mo sa mall, da mahal kay ng gardenia nga wheat bread. No, napoy Koreano nga sa banang pana. Mahal man na. Yaw man ay pagkaon sa mga dato og atua pa na og bugas pa na, kadtong wheat bread mao toy humay, no. Pero katong barley loaves, katong pan nga sibada, mao toy bugas sa una nga dagko kay sungo, hait kadto kanon. Pagkaon mo sa mga pobre. That little boy was a poor boy. Pero nipaambit siya kung unsa iyang baon. Was siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon, basing gutmon siya og pila siya kaadlaw nga magsunod-sunod ni Kristo. Pero iyang gipagawas ang tanan o gi-offer niya para sa daghan. Mga igsuon, sa kalisod sa kalibutan o kapait sa tong kahimtang, nanginahanglan ta og milagro sa kasing-kasing. A miracle of the heart. Duwatan nang ginahanglan og tao karon nga mohimog milagro nga modaghan ang usa ka sakong bugas ug mahimong usa ka truck. No. We need a miracle of the heart. Ngang matag usa kanato makamaong mulantaw sa kalisod sa uban ug makamaong mo paambit bisan pa man sa kagamay nga atua. Ug igo na kana aron makatabang ta sa daghang kalisdanan sa uban. Lain nga punto sa ebanghelyo nga atong makatunan, miingon si Kristo sa atong ebanghelyo karon, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. The Lord is telling us today nga unta dili ta mag-usik-usik sa unsay naa nato karon. Tungod kidaghan sa mga tao karon nagmausikon, inig-abot sa panahon magmahay. Nganong sa diha pa wala ampingi og tarong. Wala mo ingon ang Ginoo nga magtinihik ta. Dili na mo ay punto, dili magtinihik, kun dili makamautang mo save, makamautang mo tigom, makamautang dili mag-usik-usik. Karon World Day of Prayer for Grandparents. Grabe, makahinumdum ta sa atong mga lolo ug lola sa una. Akon mga unta, di gyud mo sugot og nay usak ka lusok nga humay ug bugas nga mahagbong sa imuhang kananan. I could still remember the father and atong great grandparents nako, ginikanan sa kong lolo, nakaabot ko mangaon mi,
kasab-an mi kung naay usak ka lugas nga humay mahagbong sa imong atubangan, bisag mais pa, masuko, dako na kayong wali ug sermon ug mahitabo to. Pero karon tanawa mga batanon mukaon karon, pero tindaghanag usik. Dili tanan, pero aduna. Ito mga lulog-lulog sa una mukaw isda, inigsup-sup sa isda, bukog na iluwa, apil ang mata supsupon, apil ang o. Pero tanawa ang mga kita nga mga baong generation karon mukaw isda, kaya daghanan og usik, kaya daghanan og salin. Pilosopo ra bagyod. Moingon ang katigulangan, sus hutdain taon ninyo na inyong gikaon. Kay daghang way gikaon karon, tubagon lang mag-unsag ako ng kanon tanan, mabusog sila. Kada bitang tao nga pilosopo nga wa sa lugar. Nga ang Dios nagpahinumdum kanato nga unta dili ta mag-usik-usik. Tungod kayang atong giusikan, mahimo pa na nga ipaambit unta para sa uban ay gutom ug walay gikaon. May this gospel of today, the message of today's readings, bring miracles to each one of us. Again, milagro sa kasing-kasing, agikinahanglan sa kalibutan karon. Amen.